Pipila ka mga pasahero gikan Manila nga pasulod sa Zamboanga City ang naharang human nasutang peke ang ilang ipakitang negative RT-PCR test result. Matod sa Zamboanga City Tourism Office, sukad July 30 hangtod August 3, miabot na sa 18 ka pasaherong buot mosulod sa Zamboanga City pinaagi sa mga airport ug pantalan sa syudad ang naharang human nagpresenta og pekeng negative RT-PCR test results. Among mga pasahero gikan Manila nga miagi sa mga kasigbit nga probinsya sa syudad. Samtang upat ka pasahero ang gipabalik sa Manila, human nagpakita og negative RT-PCR test result diyang miabot sa Zamboanga City niadtong Martes. Gipanghatagan sila og citation ticket. Bisan ana sa General Community Quarantine ang Zamboanga City, nagpabiling rekisito sa mga mosulod sa syudad ang negative RT-PCR test result. Ang mangyayari po pag negative pag fake ang negative RT-PCR test result ninyo, back to origin po kayo. If you come from Manila, then you'll have to go back to Manila. You will be issued citation and there is a chance that a case will be filed against you. So magkakaroon